Dali, fried rice ta. Fried rice. Fried rice. Oh, rice sa Japan. Oh, dagko kayo. Different nga rice sa Philippines. Spread ang oil. Itong isda ba? Labo. Isa. Kada. Isa. Sky egg. Pinta. Next nga lutuan kani. Dayon ka na. Mag-boil og hot water. Kaya kaning ramen ang ako ang lutuon. Wow. Dali na siya ng ramen. So, while ang bana nga natit pa naguhom, muli na siya paniud to, magluto sa kudaan. Tamago, eggs. Practice bitag luto na ni. Okay na. Luto na. Mag-wait na lang ko sa kong husband buhom. Okay. Ramen noodles. Daghan kayo siya lamig yan. 라멘 데스요. 今日の晩ご飯はラーメンです。美味しそう。美味しそう。ですか